Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon atong pag-reactan ang ilang baguhay pa lang nga cover na pod sa France written. Nag-title og Manic Monday. Kini nga kanta, ang original ani nga nagkanta mao ang The Bangles. O Bangles ang nakanta ni. Mga kuan man ni tuig man tingan ni nga nisikat nga kanta sa tuig sa 80s man tingan ni 80s. Oo. Indot pud gihapon nga kanta. Kan ba kanang groovy o kanang makasayaw ka, makasayaw gihapon ka. Indot nga kanta. O sige ato ning pagareakan karon. Busa sa wala pa naka-subscribe diha, subscribe na mo para ma-notify mo sa sunod nga video nga ato i-upload. Kung i-like na lang po para i-recommenda ni YouTube so abang mga tao nga wala nakakitaan nga video. Okay? O sige, dili na tawag dugay. Wa naman tayo laing gihuwat. Magsugod na ta. Aniya, mag-intro sa data. Okay, so good na ta. France ready. Wow. Only here in France Rhythm Channel. Abi. Wapo kayo. Panawar ko, paminawar ko ng primero kang char. Yung pag-keyboard. Nindot kayo, di ba? Kuha kayo ang iyang pagtugtog. Kuha kayo ang iyang panuldok ng tipa. Grabe ka nindot kayo. Grabe ka, char. Okay. Wapo gay mag-up gihapon no. Ang mga second boys nga ni sila duha ni kuan ni Francis ug ni Chin. Nindot kayo. Ano? Kita ka ni Dodge mo ika-enjoy ra. Oo. Yung amahan po do, grabe ka. Hapos sa gayo mo kuan. Siya gimoy bali nagkumpas bali ba sa kuan. Siya may mo mag-beat bali ba. Blending no? Money. I wish you were someday. 'Cause that's my Monday. I don't have to run day. It's just another manic Monday. Have to catch an early train. Imsa. Abi. Nawara ko do. Nawara Agustin. Awaw. Gipanghinambiran na oh. Nagitara panghinambiran na. So naadiri ang kuan, iyang pedal bali sa iyang gitara sa ubos. So maghinambiran tanawa na to kung mo sipa begini siya aning pedal. So bahin kang kuan no, charo nindot kay mga kuan, nindot kay iyang pag kuan klaro kay iyang tingog. To be to work by night. And if I had an aeroplane, I still couldn't make it on time. 'Cause it takes me so long just to figure out what I'm gonna wear. Blame it on a train, but the bus is already there. Just another manic Monday.
wish it were Sunday, 'cause that's my fun day. I don't have to run day, it's just another manic Monday. Maayo gid sila pang kuan gid pang hearing. Mabahin sa music gali. Maayo kay sila kuan kanang musipra ba. Kay mismo sa ilang kuan sa ilang mga duyog, pagduyog mga chord sa ilang mga instrument. Pare-pareha naman gyud. Pare-pareha ra gyud sila ga. Kanang sa original, pare-pareha ra gyud, duol ra gyud kaayo. Ilagi sundugon kaayo. Abi ka nindot kayo. My nights when if I never had to pick Mm. not to get down. Does it matter that I had to pick the boat of us and floor it down? Nice kayong bisa, Francisco. Nindot ka paminawan ng bis. Klaro kaya ba? Kito'y pong kamot. He tells me in his bedroom voice, come on honey, let's go make some noise. Time it goes so fast, it's just another manic Monday. I wish it were Kita gitu. Bibili po chin po do. Nambiran mo lagi. Tamak gede siya sa pedal gede ay. Tamak siya sa pedal. Ilahi man ang tingog sa gitara katong sa before pa nato gi push bali. Ay ang tingog sa gitara kay na pagka-distort sunod aron ang sa kuan pag lahos na mo chorus, ha? Tamak siya sa pedal ato ginaklaro kay kung wala na gamit bali ang pedal wa. Kita ginato grabe hinambiran naman. Sunday, 'cause that's my fun day. I don't have to run day, it's just another manic Monday. I wish it were Sunday, 'cause that's my fun day. It's just another manic Monday. Okay. Okay kayo. Thank you for watching, guys. Okay. Don't forget to subscribe. Subscribe mas ilang channels. Love, love, love. Thank you. Maraming salamat po. Okay. Kuman na gyud. Naawa ra gud to. Grabe ka enjoy guys sila sa iyong pagtugtog. Sa primero pa lang yung nakita no. Klaro kayo nga. Nasiprag ni Char ang iyang pagkuhan sa piano o sa keyboard. Nindot kayo. Uha magyud kayo. Wa pay mga sabod-sabod ha. Pay ka nindot kayo. Arihar gyud mo sa original gyud ang kuan. Ang bahin pud sa nga tukang kang dudes nga kuan. Normal lagi hapon ang kadudes. Enjoy ra gyapon siya. Tok sa iyang drums. So si Francis gwapo kay ang bass. Nindot kayo. Nindot kay paminawon. Ito'y gihang kamot. Sabi na sila no. Sa anak ko ba nga ayaw gid sila hearing. Ayaw gid sila kanang sa ilang saan pagsipra ba. Mga tingog nga di kung kita nga maminaw gali nga dili nato gid kuanan focus gali. Baliwa ra pero sa ila gagmay nga detalye sa kuan sa mga gagmay mga notes bali nga kuan. Ila man gyud makuha gid. Labi sila hearing. So bahay prod kang Char o kang Chin bali. Sabi naman na Chin. Imo na maging inambiran naman imo maggitara. Kaingon ko bagdi ka mo way gamit sa imo ang pedal kay inang hinambid ra ka. At kay patingalan ko kay nang hinambid kay duha ka tingog ang pod sa gitara. Bali katong before magkuan before mag chorus mura tong naka-distort bali ang gitara. So pag abot sa chorus
murag tinaw na ang kuan, bali murag chorus na ang gigamit nga kuan. Ang tingog sa gitara o unsay tawag ana, basta tinaw, nitamak siya. Yun ako nga, kaingon ko bagdi wala gamit tong pedal nga iyang gigamit sa gadget nga kuan, mo tamak pala eh. Ako nga, grabe ka master ginagawa yun. Master lagi kayo mo gitar yun. Ato na kinakita, di ba? Oo, grabe ka nindot kayo. Grabe. Kaanag ko unsa mo ni dapat manganta na ni sila nga sa kuan, wish. Sa wish gali, sa wish bus. Oo. Grabe ka nindot kayo na. Sa godo na sila'y original composition. Ana, daghan na sila'y mga original composition. Anindot kayo. Umayong kag wala na kintahay sila ang sampagita, ang asin. Sila may mapuli. Pwede na sila. Grabe. Tingog. Kung sa ka Francis po, pwede. Tingog, pwede na siya kamungkuhan. Yung Freddy Aguilar. Nindot kayo. Oo. Mao na yung kuhan. Mao na yung mga kuhan nga, mga may mapulihan bali nila ba kay namang siya usag-usagin nga bali genre bali o bagay kay nga kanta para sa ilang tingog kada usa. Sa Francis, ang Chin, at Char. Diba? Nindot kayo. Oh, kung sa inyong kasultian sa atong video karon. Oh, i-comment niyo, i-comment. I-comment niyo kung sa inyong kasulti. Pero karon sa uban diha nga wala pa naka-subscribe, subscribe na mo. Para mo daghan ta. Ipang-share din o i-like para daghan pa makakita ng ubang mga tao. Para ato ni pa kuanon sila nga pamilya. Kay grabe gid mga talented kayo. Di ba? Sige. Dire na lang tataman, di na ta magdugay. Hangtod sa sunod. Ini si Injans TV. Peace out.